Injustice, anger, and absurdity reveals to me that love bears the unbearable. There is something about this story that captivates me. The sacrifice of a man. The uniqueness of the nails, the thorns, the blood mixed with sweat. He shows us that love is not always romantic. The sound of the hammering, the moans of pain, the weeping of those who loved him. All this makes me think that love can cause intense suffering. Even when he was about to die, he expressed love and forgiveness. Today, you will be with me in paradise. Father, forgive them. They do not know what they do. Into your hands, I commit my spirit. His death and resurrection, they remind me that it was for me and that he is love. He reaches me in the deepest shame and says, my death makes everything new. His sacrifice came from love that brings us life and hope. Will you believe it? Maayong utos sa tanan, mga kaigsoonan, diha sa pagtuo o akong mga kaigsoonan usab diha sa Western Davao Association. Salamat kayo. Ang ato bang kinabuhi karon? Kumusta ba? Kanana ang naanad na bata nga dunay face mask permanente o dunay bay pagbagot-bot sa to ang kasing-kasing? Hinumduma na to ang 1 Thessalonians 5:18 nga nag-ingon, "In everything give thanks, for this is the will of God in Christ Jesus." So, walay nakulang ni ana. Kung atong tan-aw nang naa siya, tanan man in everything. So, tanan, kinahanglan pasalamatan nga to sa Ginoo. Angay ba pasalamatan ini karon nga sitwasyon na to? Angay ba ta mahadlok ani nga sitwasyon karon? Dili angayan ni siya tungod kay ang giingon man diha sa Biblia nga ang tanan angay pasalamatan sa atong buhi nga Dios. Dunay purpose ang Ginoo ngano nga nang hitabo ni. Dunay purpose ngano nga ang usa ka butang hitaboon gyud. So sama ni ini karon nga sitwasyon na to. Wala man gyud pahitabo nga dili ni mo programa sa Ginoo. Apan mga igsoon, dunay programa usab sa Ginoo nga angay dili gayud nato hikalimtan. Dunay usa ka tawo nga din kanang ang gilansang sa cross. Gumikan sa ato ang mga kasalanan. Gani atong ma-prove diha sa Biblia, atong matan-aw din ha, nga doon nagkinisiya nga tao, wala gyoy sala. Lansang sa cross, nga wala gyoy sala. Atong basahon ang Biblia, wala na siya maglimod diha sa Lucas. Sa Lucas, Kapitulo 23, Versikulo 13. Sa Versikulo 13, nangingon, "Unya, gipatawag ni Pilato ang mga kadagkuan sa mga pari, ang mga pangulo o ang mga tao. Giingnan niya sila, inyong gidala dinhi kanako kining tawhana o miingon kamo nga nagpasalaag siya sa mga tao. Gimbestigar ko siya dinhi sa inyong atubangan apan nakaplagan ako nga dili siya sad-an sa bisan unsa sa mga daotang buhat nga gisumbong ninyo bato kaniya. Si Herodes wala usab makakaplag kaniya nga sad-an kay gipadalaman niya kining tawhana pagbalik kanato. Wala siya'y nabuhat nga angay silutan sa kamatayon." Mga igsoon, wala siya'y nabuhat no nga angay silutan sa kamatayon. "Busa, ipalatos ko lang siya o unya buhian. Apan misinggit ang tibok pundok sa mga tao. Patya siya, si Barabas mo'y buhi eh." Si Barabas nga gibilanggo, gumikan sa usa ka pag-alsa sa mga tao nga nahitabo sa syudad o tungod kay nakapatay siya. "Buot ni Pilato nga buhian si Jesus. Busa misulti siya pag-usab ngadto sa mga tao. Apan misinggit sila pagtubag kaniya. Ilansang siya sa cross? Ilansang siya sa cross?" Sa ikatulo ka higayon, miingon si Pilato kanila, "Apan unsa bay sala nga iyang nahimo? Wala ako'y nakaplagan bisag unsa nga angay sa silot sa kamatayon. Ipalatos ko siya ug unya buhian." Apan nagpadayon sila pagsinggit ug namugos nga si Jesus, ilansang gayon sa krus ug milampos gayon sila sa katapusan. Busa gipahamtang ni Pilato kang Jesus ang silot nga ilang gipangayo o gibuhian niya ang tao nga ilang gipili o gibilanggo tungod sa pagpanggubot o sa pagpatay o gitugian niya si Jesus ngadto kanila aron buhaton nila ngadto kaniya ang ilang sugo." Igsuon, wala ba nimo pamalandungi ang sitwasyon sa pagkakaron? Wala ba nimo pamalandungi nga si Ginoong Hesus gilansang
diha sa cross, gumikan sa ato ang mga sala. Dili simple nga diin gihimo ang usa ka hitabo nga dili angayan nato hinumdumon. Nini nga higayon mga igsoon, ang dako nga kahigayonan nga gitugot kanato sa Ginoo, nga dinduna siya yung mga plano alang kanato, aron usab kita magkahinumdum, giunsa niya pagluwas kita diha sa ato ang mga kasalanan. Gigamit kining media aron aron mga igsoon kanang magamit usab nga mahinumdum nato unsa kaayo ang Ginoo. Sa nini nga higayon atong himuon ang paghinumdom sa pito ka mga pulong nga diin gilitok ni Ginungsos sa panahon nga diin siya gilansang ngadto sa krus. Apan una ni ana, una kita maminaw sa pito ka mamamulong sa niini nga kahaponon nga magadala sa pulong nga diin gilitok ni Ginungsos dito sa krus. Maminaw una kita o pasiuna nga ihalad nga awit diha kanato ni Miss Naludia di Kulingay. Maayong udto kanatong tanan. Karon ang adlaw masadiin atong hinumdumon ang kadaugan sa atong buhi nga Dios ngadto sa krus. Igsuon mao kini ang kamatuoran nga sa panahon nga wala pa kitay mahimo, nagpakamatay si Kristo alang sa mga daotan sa panahon nga gipili sa Dios. Malisod sa tawo ang pagpakamatay alang sa usa ka tawong matarong. Tingalig, adunay magpakamatay alang sa usa ka maayong tawo. Apan, gipakita sa Dios kanato ang gidak-on sa iyang paghigugma kanato kaysa makasasala pa kita nagpakamatay si Kristo alang kanato. Ug karon nga gihimo na kitang matarong pinaagi sa iyang dugo, labi pagayod maluwason kita niya gikan sa kasuko sa Dios. Kaniadtong mga kaaway pa kita sa Dios, gipasiguli kita ngadto sa Dios, pinaagi sa kamatayon sa iyang anak. Ug karon nga kita napasiguli na ngadto sa Dios, labi pagayod maluwason kita niya pinaagi sa kinabuhi ni Kristo. Apan dili lang kay kanara, nagmalipayon usab kita diha sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo nga nagpasiguli kanato ngadto sa Dios. Kini nga mga bersikulo igsuon makita sa Roma 5 bersikulo 6 ngadto sa 11. Gagamitun ko, malisod.
Okay, salamat kayo sa mensahe sa awit nga gihalad kanato karon nga kapunon. No, una kita mga igsoon mo padayon sa pagpaminaw sa mensahe nga din gilitok ni Ginoong Hesus dito sa cross. Mag-ampo na kita, muhalad kita og mga pag-ampo nga to sa tong buhi nga Dios. Mananghit kita kaniya, labing gamahanan nga amahan nini nga kapunon ang dako namo nga pagpasalamat diha kanimo. Unas tanan Ginoo sa pagtugot sa kagayunan nga magamit ang mga instrumento, ang media aron Ginoo Dios dili kapugngan ang abo nga paghinumdom sa mga mensahe Ginoo nga imong gibilin kanamo. Samtang ikaw Ginoo Dios nagahalad sa imong kaugalingon alang kanamo. Salamat Ginoo sa daghan nga mga tuig Ginoo Dios kini nga hitabo dili kayo rikalimtan o dili Ginoo Dios makapugong bisan pa ang sitwasyon sa kalibutan Ginoo. Yes Lord, do na kay katuyuan sa tanan ug among gituohan Ginoo nga angay lamang ang mga pagpasalamat diha kanimo. Salamat Lord nga nini nga kapunon kami makahimo diha sa paghinumdom sa imong mga pulong, kami makahimo Ginoong Diyos sa pagpaminaw pinaagi sa multimedia nga kining imo mga mensahe Ginoo padayon Ginoong Diyos nga maghatag og mga pagtulon-an sa matag usa. Salamat Ginoo bisan pa sa imong mga alagad nga imong gamiton ini nga kapunon sa pagpadayag sa imong mga pulong. Salamat sa langit mo nga kaalam nga imong gihatag sa matag usa Ginoo. Salamat usab bisan pa sa imong mga kanakan nga diin naghatag Ginoo Dios og dakong kabalaka alang sa tanan nga diin ang kini nga sitwasyon dili na unta ang ayan mahinungduman pa tungod sa sitwasyon karon. Apan Lord, dili makatabon ang sitwasyon Ginoo Dios nga diin kining COVID virus dili kini makatabon Ginoo. Ang imong gahom Ginoo Dios moy mutabon nining tanan Ginoo. Duna kay katuyuan Ginoo busa imong ipadayag karon nga kapunon alang kanamo. Matag pulong Ginoo nga diin imong ihatag isilyo ngadto sa imong mga alagad. Lord, salamat kayo. Ikaw magapanalangin sa matag usa. Sa tanan nga makadungog nini nga kapunon, ikaw Lord ang makahatag og pagpanalangin ngadto kanila. Pasidunggan ka labing gamahanan nga amahan. Kanimo lamang ang tanang dungog o kimaya sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen. I give you Barabbas as you have asked. Jesus is obviously innocent. And why do they want Barabbas? My God, he is going to climb that hill to his own death. Forgive them. They don't know what they're doing. All that work for nothing. And look at Jesus. He's on the cross, not me. You're not innocent. It should be you up there. Yeah? Well, either way, I'm free to go. You know, he took your place, right? You deserve to be up there. Why did he die for you? Mga igsoon, atong andamon ang atong kaugalingon karon nga kapunon alang sa pagpamati sa pito ka mga pulong nga diin giluhat ni Ginoong Hesukristo sa dihang siya gilansang sa krus. Ang unang pulong nga gilitok ni Ginoong Hesus
Diha makita ano to sa Lucas Kapitulo 23, versikulo 34, nga nagaingon, Amahan, pasaydua sila, kay wala sila mahibalo sa ilhang gibuhat. Pagabat-baton kini sa unang mamumulong nga si Pastor Marianito Lagar. Og ang ikaduhang pulong nga gilitok ni Ginoo Hesus makita diha sa Lucas Kapitulo 23, versikulo 43, nagingon, Sultihan ko ikaw, karong adlawa, adto ka sa paraiso, uban ka nako. Nga paga isaysay sa ikaduhang mamumulong si Pastor Leoncito Asunta Jr. Human ini, mga igsoon, human sa duha ka minsahi, kanang minaw tag minsahi na usab sa awit nga ihatag ka nato ni James Andrew Pason, ang gugma mo. Main hapon sa tanan. Karong hapon on usa siya ka pinasahi nga buluhaton sanglit isa man kini ka buluhaton nga ang hang tanang mga Kristohanon sa tibuok kalibutan naghiusa sa paghandom sa pagpasakit ug kamatayon sa tong Ginoo Kristo dito sa cross. Ug ni nga kahaponon atong pamalandungan ang pito ka mga pulo na gilitok sa tong Ginoo Kristo while he was hanging on the cross. Jesus spoke 7 times during the closing moment of his life on the cross. Ingon pa sila, the last word that a person pronounces before dying came directly from the heart. As Jesus hung on the cross, he uttered 7 last words of great meaning alang ni adtong nag-observe sa laom nga pagpamalandong sa iyang pagpasakit o kamatayan. The words which Jesus uttered on the cross are worthy of special consideration because of who uttered them, where they were uttered, why they were spoken, and what they mean. They are precious because they are the expression of the eternal Son of God in his time of terrible agony in this moment when he actually paid the price of our redemption. Every statement from the incarnate word brings timeless significance alang sa tanang magtotoo. However, there are 7 expressions traditionally attributed to Jesus during his crucifixions gathered from the 4 Gospels. 3 of these sayings appears exclusively in the book of Luke, and 3 appears exclusively in the Gospel of John. The other sayings appear both in the Gospel of Mark and in the Gospel of Matthew. They have some Ebanghelyo ni Marcos de Matthew, Jesus cries out to the Father. In Luke, he forgives his killers, reassures the repented thief, and commend his spirit to the Father. Samtang diha sa dyan, he speaks to his mother saying that he was thirsty and declares the end of his earthly life. There is historic, theological, and existential relevance on these 7 words which Jesus pronounced from the cross. And this afternoon, let us briefly reflect on the significance of the first of 7 last words Jesus uttered on the cross. The first word is found in Luke chapter 23, verse 34. Nagaingon, Father, forgive them, for they do not know what they do. Luke's Gospels presents the sufficiency of Christ to save sinners.
Sanglit ang Lucas 19:9 man. For the Son of Man came to seek and to save the lost. It makes sense that the first word of Jesus from the cross is a word of forgiveness. That is the purpose of the cross after all. Jesus is dying so that we might be forgiven for our sins, so that we can be reconciled to God ngadto sa wala katapusan. Kung atong tanaw ng atong kahimtang, kitang tanan makasasala. As it is written, none is righteous. No, not one. No one understand. Kung wala gayon nagpangita sa Diyos. All have turned aside. Together they have become worthless. No one does good. Not even one. Sumala pa sa Roma 3:10 nga to sa Lucy. Kitang tanan nakasala kung nakabsan sa himaya sa Diyos and are justified by His grace as a gift through the redemption that is in Christ Jesus according to Romans 3:23-24. Okay, sama kita sa mga karniro nga nasalaan, but we have now returned to the shepherd and guardian of our soul, which is Jesus Christ. Sama kita sa mga karnero which have forsaken the right way. Ug nangasaag. Yan nagatuman sa mga tinguha sa atong unod, who love the wages of righteousness. We all deserve to be punished because of sin, for the wages of sin is death. It is through the crucifixion and death of Jesus Christ we have been reconciled back to God. It is not because of the righteousness that we have done, lest anyone should boast. For by grace we have been saved through faith, and not of ourselves. It is the gift of God. Apostle John's write in his first letter, he has 1 John chapter 1 verse 9, saying, but if we confess our sins to him, he is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all wickedness. Because of Christ died on the cross for us, we are cleansed from all wickedness. From every last sin. When we have received Him and believe in His name, He gave us the right to become children of God. We are united to God the Father as His beloved children through Jesus Christ. The first observing sayings of Jesus shows that He was thinking of others until the end of His life. Bisan na kasi natin siya o grabe kayong kasakit tungod sa paglansang kaniya. He was praying for the very people who caused his suffering. He came to earth for the purpose of forgiving sinners, and He loved them and forgave them hangtod sa katapusan. It was because of man's sin that He was on the cross, suffering on behalf of that sin. Taliwala sa grabe nga kasakit, the heart of Jesus was focused on others rather than Himself. Here we see the nature of His love. It is unconditional love. And it is a divine love. Jesus faced the incredible task of laying down His life as a ransom for the world. This task was traumatic and overwhelming, but Jesus accepted it willingly. After hanging on the cross for 3 hours, Jesus finally gave up His life.
apanan yang kamatayon dili kini kapilihan, dili kini kapakyasan, rather mao kini ang katumanan sa paano sa Dios. Sanilita ang Matthew 20:28 nagaingon man si Ginoong Jesucristo, "The Son of Man came to give His life as a ransom for many." The crucifixion was God's plan, and it was His plan before creation. He is the Lamb who was slain from the foundation of the world. Sumala sa Revelation 3:8. Forgiveness of sin is free, and it is always available. All we need to do is to admit that we have sinned and repent and ask for forgiveness. Repentance, buti pasabot, is turning away from sin and toward God. If we say nga wala kita'y sala, atong gilimbungan ng atong kaugalingon, and the truth is not in us. Kung mayroon kita nga wala kita'y sala, ato siyang gihimong bakakon, and His word is not in us. When we believe and receive Jesus Christ as our Lord and Savior, we will not be condemned. Sanglitang Roma 8, versikulo 1, nagaingon man, "There is therefore now no condemnation for those who are in Christ Jesus. Whoever believes in Him is not condemned. But whoever does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only Son of God. The Father loves the Son and has given all things into His hand. Whoever believes in the Son has eternal life. Whoever does not obey the Son shall not see life, but the wrath of God remains on Him." Today is the day of salvation. Believe and receive Jesus Christ now, for there is no salvation in no one else. For there is no other name under heaven given among men by which we must be saved. Jesus said in John 14:6, "I am the way, the truth, and the life. Walay makaabot sa amahan gawas kong pinaagi ka na ko." Receive Jesus Christ, in whom we have redemption through His blood, even the forgiveness of sin. Let us pray. Mahal mo nga Diyos, salamat kayo sa kadako sa imong guma alang sa katawahan. Thank you, Jesus, sa imong pagkamatinulanon, sa imong pagkamatinumanon sa sugo sa mahan ngadto sa kamatayon. Thank you for sending the Holy Spirit na may mga tulo o mga pahinumdum ka ng ustanan ng iyong gisulti o gitulo. Ingon nga, nahimo sa kini nga silyo, alang ka namo, timaan nga kami imo na o gimo kami guhaon, inigpanik ni mo. Father, thank you sa tanan ng iyong gibuhat, alang ka namo. Lungog gimaya kanimo lamang. In Jesus' name, Amen. The second sayings from the book of Luke, chapter 23, verse 43, says, Jesus said to him, "I promise you that today you will be in paradise with me." Let us pray. Most gracious, loving Heavenly Father God, thank you Lord sa inyo. Gayon nga gihatag nimo kanako. Father God, sa sabihin nyo, nga mahimo kong usap at kabayan Ginoo sa seven sayings. Father God, salamat nyo mga pulong na mga pag-aambitan ka ng Father God. Lord, ikaw magpasabuti niya sa tanan Ginoo. Huwag na panta na kini nga pulong o Diyos, maakikar sa matagos sa sayo. Kinabuhi o importante kini Ginoo sa tanang mga tao, Father God. Salamat sa kaluwasan nga inihatag ka na mo. Salamat sa inyong pagkamatay. Bubos sa cross.
sa ngalan ni Kristo Jesus, itugyan ang tanan. Amen. Luke chapter 23 verse 43 nagayon nga sa si Jesus na sa diyang adunay asa ka kriminal diya sa iyang tapad giingnan niya karon dayon uban ikaw sa paraiso. Buti pasabot nga sa diin adunay instant salvation. Ang kaluwasan mo ay kinahanglan sa mga tao karon labino karon nga panahuna. Grabe na ang kalisod. Luyo sa COVID-19. Wala na'y kasiguran ng tao. Tingin mo mga doctors, wala katambal sa ilang kaugalingon. Daghan ang nangamatay worldwide. O daghan ang nangamatay nga wala'y kasiguruhan sa ilang kinabuhi kung asa padulong. Nasa bersikulo nga atong ibasa, kini naghatag og assurance sa matag usa ka tao na sabihin, kung mamatay man kini atong lawas, aduna kita kasiguruhan nga makiguban nga to kang Kristo dito sa paraiso. Walay basihan kung unsa ang imong pagkatao. Walay basihan kung makasasala ba ka. Ang kasiguruhan din hi nga aduna gyoy paraiso nga gihandam si Ginoong Jesucristo sa tanang tao. Pero ang pangutana, unsa man ang pamaan? Unsa may buhaton sa tao? Aron maangkon ang kaluwasan. Adunay mga pamaagi sa Biblia nga nagahisgot. Nabisan gani, ang tanang tao nakasala o nagkabsan sa himaya sa tumbi ng Diyos. Apan, ang tumbi ng Diyos nagpadayon, pagpadayag sa iyang gugma sa mga tao. Nagpakamatay si Ginoong Jesucristo, ibabaw sa cross. Aron ang tanang tao nga mudawat kaniya, makaangkon sa kinabuhing walay katapusan. Kay walaing dalan kundi si Jesucristo lamang padulong ngadto sa Amahan. Sumala sa libro sa Juan 14:6. Jesus is the way, the truth and the life. Sama sa usa ka kawatan, bisan humana siya gihukman sa panggamhanan. Apan sabihang miingon siya kang Ginoong Jesucristo, kung maghari ka na, hinumdumi in taon ako. O diha, giingnan siya ni Ginoong Jesucristo. Karon dayon uban ikaw sa akong paraiso. Ingana sa ang pagbuhaton sa mga tao. Bisan unsa pa ka ngit-ngit ang imong kinabuhi. Bisan unsa pa kalisod ang imong dangatan, bisag unsa pa ka lalum, kabugat ay imong sala, kun diha sa imong kinasing-kasing, mutuo ka, mudawat kang Ginoong Jesucristo na siya namatay ibabaw sa cross, o gibanaw siya sa Diyos, makaangkon ka sa kinabuhi, walay katapusan tungod kay gihigugma kita sa Diyos. Ang paghigugma sa tumbuhi ng Diyos, walay kondisyon para sa tanan. Ang pagpakamatay ni Ginoong Jesucristo para sa tanan. Ang importante lang yun, tuuhan na to. Kay kana nga kaluwasan, grasya kana nga nagagikan sa atong Biyaya Diyos, na kinahanglan lang upang tuo. Dili kinahanglan magbuhat ta o matarong, aron maangko na to ang kaluwasan. Kung dili, grasya libre, walay bayad, tuuhi lang nga si Ginoong Jesucristo. Namatay, ibabaw sa cross, o gibanhaw sa Diyos. Maunay kamatuuran na kinanglan na batunan sa mga tao karon na kung mamatay man galing kini atong lawas, makasiguro kita ang atong kalag mahiuban sa Diyos sa kinabuhing walay katapusan na magpuyo dito sa gingharian sa langit. Mao kanay gikinanglan sa tao karon na ang kaluwasan ilang maangkon pinagi kang Ginoong Jesucristo na mao yung manluluwas. Wala na ilang dalan padulong sa Amahan kundi siya lamang. Let us pray. Most gracious Heavenly Father God, salamat Ginoon ini nga mensahe. Salamat sa mubo apan Ginoo piho Ginoo. O salamat sa kaluwasan. O salamat nga sidin ikaw nang pakamatay sa krus aron kami Ginoo makaangkon sa kinabuhi walang katapusan aron mabayran ang among mga kasalanan ng Dios. Salamat O God. Kanimo ang tanan, pagpasigong himaya sa ngalan ni Kristo Jesus.
Amen. Amen. Kahalapan,
Okay, salamat kayo sa mensahe sa awit nga nagpadayag sa dako nga gugma ni Ginoo Hesus. Wala nini ang nga gibayaran, dili kinahanglan bayaran nimo. Gi-offer ni sa tagsa-tagsa ang kaluwasan pinaagi sa pagpalansang ni Ginoo Hesus ngadto sa krus. Ang ikatulong nga mamulong nini nga kahaponon, ang ikatulong nga kanana ang gilitok ni Ginoo Hesus dito sa krus, nag-ingon siya diha sa Juan Kapitulo 19, versikulo 26, ngadto sa 27, nag-ingon siya, babae, siya ang imong anak. Unya, miingon siya sa tinunan, siya ang imong inahan. Pagabat-baton kini sa ikatulo na to nga mamumulong si Pastor si Reverend Greg Pukita. Okay? So, ang ikaupat nga pulong nga gilitok ni Ginoo Hesus dito sa cross, makita diha sa Mateo Kapitulo 27, versikulo 46, nag-ingon dito, Eli, Eli, lama sabaktani. Nga sa ato pa, Diyos ko, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Pagabat-baton kini sa ikaupat nga mamulong ini nga kahaponon ni Pastor Noli Kulingay. Unya human ini ilang mensahe, musulod na usab ang mensahe sa awit nga ihalad ka na to ni Shana May Blancis, Matinud-anon ka. May hapon sa tanan, salamat sa Ginoo ni inagatag kasiya ka na to kagayunan paron sa pagdana usab sa iyang mga pulong, sa ikapito kapulong, lahat paron sa ikatulo na maumulong ini kahaponon karon at tungon sa yang kamatayan sa cross, Diyos may kapinanyos na milabay. Atong basahon, akong atong libro makita sa Juan Kapitulo 19, makita kini nga sa versikulo 26 at kini sa 27. Ayon din he, sa pagkita ni Jesus sa iyang inahan o sa tinunan nga iyang pinalangga nga nagtindog sa duol, siya mingon sa iyang inahan, babay, tanawa ang imong anak. Niya mingon siya sa tinunan, tanawa ang imong inahan. Usukad niya itong tumura, ipapuyo siya sa kagalingong balay sa tinunan. Mag-amputa. Kanimo Ginoo, salamat sa imong pulong, ang imong ihatag sa mata ko sa kanamo karon. Panalangin kini nga masabta namo, pinagis imong balang Espiritu Santo nga mga gatudlo sa mata ko sa kanamo. Salamat Ginoo sa pulong ni aduna kini dako Ginoo nga kahimuan niya sa mukinabi usanta amo kini malandungan ug among paminawan karon. Dihugas ng itong kaalam ang imong lagad nga gawas kani mo lakabi ang mahimo. Amo tugyan gipasalamatan ni tanan in Jesus name. Amen. Now kini nga bersikulo nagisgot kini may tungod sa relasyon sa ginikanan ngadto sa iyang panimalay. Ug kini nga relasyon nagisgot kini sa pag-atiman sa iyang pamilya. Kung gani man si Jesus, according sa komentary, na itong mabasa karon din sa mga libro, ingon din even while dying on the cross, Jesus was concerned about his family. He instructed John to care for Mary, Jesus' mother. Our family are precious gift from God. And we should value and care for them under all circumstances, neither Christian work nor key responsibilities in any job or position excuse us from caring for our family. So, nagpamatuod kini sa dako nga responsibilidad sa mga ginikanan ngadto sa iyang anak, despite sa circumstances nga moabot. Atong di nato malimot ang atong problema karon sa problema sa atong tibok nasod sa Pilipinas o sa atong tibok kalibutan kining coronavirus nga diin daghan na ang mga kinabuhi nga nangamatay sa tibok kalibutan. Kani man ang Pilipinas daghan na usab ang nangamatay tungod ini maong virus nga diin coronavirus ang ikahatlo ka sa tao. O ang mga ginikanan, una sa tanan, maoy
concern ini sa ilang pamilya kani man dunay gi paabot sa DOH no Department of Health nga sundon nga mga alternatives alternatibo nga mohugas sa kamot dunay face mask mulikay sa daghang tawo daghan pa nga mga instruction o amag ginikanan mao mismo ang responsibilidad o sila usab ang naning kamot nga diin ilang iimposar diha sa ilang panimalay o likewise also sa mga anak nato sa ginikanan duna po sila concern sa ilang ginikanan nga mo remind usab dito nato nila na magdikay usab sila sa maong dautan nga mga panghitabo sa kalibutan through sa maong problema karon. Now, same niya na usab nga ato nakitaan nga bisan si Jesus nga ato nakitaan din nga bisan hapit na siya mamatay dito siya ibabaw sa cross. Nagbitay na siya dito niya nakita niya ang iya mga minahal nga mga tinun-an na silang duol. Sa iya duol ug iyang isugo nga timanan ninyo no ang inahan ang mga inawa kaniya nga nganli nga inahan no babay no so nganla niya kadi man niya tinuod nga inahan si Maria sa siya kanalang si espiritu nga gihatag sa Dios no ngadto sa kay Maria daw karon ato makit-an nga karon nga panahon ang mga ginikanan di lang kay nabalaka sila sa coronavirus kundi sila usab concern sa ilang mga anak iya sa pagpatubo sa pisikal nga lawas, pag-atiman, pag-eskwila, sa pagpahuman sa ilang pagtuon, o usab, abagol ang pinaka-nindot nga tanawon sa mga ginikanan karong panahon. Mao ang ilang espirituhanon na kinabuhi, nga mga lagad sila nga malipayon, na mag-unsa man kaning kalibutan, daghan na mitaliwan, mibiya ning kalibutan na. Kanya, kaha ang ilang kinabuhi, wala na sa Ginoo, kawang lamang. Apan kung nata sa Ginoo atay kahadlok sa kalibutana tungod kay kining kalibutana lumalang yaw ro kita so challenge kini kanato nga mga magtutuo diha sa Dios sa Ginoo nga kita mang katawhan nga iyang gipakabatyan iyang giluwas kinahanglan nga kita mga ginikanan i-challenge nato atong pamilya nga mga lagad sa Dios magmatinumanon sa Dios hangtod nga siya mabalik ning kalibutana nga makaplagan kita niya nga nagbalipayon nagmakugihon alang sa iyang lugaton. O nagtak na sa kahaponon, before kumuin sa akong mensahe, doon ay pangutana din hi, nakaingon din hi. What can you do today to show your love to your family? Unsaan imong pagpakita sa imong gugma, sa imong pamilya karong adlaw? Sa iyon kinitubagon kung kita naa sa Dios. Apan lisod kinitubagon kung wala kita niya sa Ginoo. Kaya nga no, ang gugma, na naa kang Kristo, kung naas itong kasing-kasing, makahimo kita sa pagpakita ngadto sa atong mga anak, not only maingong kita, I love you, nak, I love you sa imong asawag bana, kung dili makita nato, maanggugma, dili kay diya makita sa sulti, kung dili sa buhat sa imong pagkinabuhi, uban kaniya. Now, kung si Kristo naas itong kasing-kasing, kung si Kristo naas atong kinabuhi, makahimo kita sa pag-show, pagpakita sa gugma ngadto sa atong mga sa atong pamilya, sa atong masawa, sa atong anak, sa atong bana, o abagol nga ito sa atong mahal nga pagagahong nga Diyos, na atong manuluwas nga nagpakamatay sa cross si Jesus Christ. According sa Matthew chapter 22, verse 37, may igugma ang Diyos, tibok mong kasing-kasing, tibok mong bulag, o sa tibok mong salabutan, sa lusaman na igugma ang imong sikatawa sama sa imong pagalingon. So, not only nga magkapakita ka sa imong gugma, nga ito sa imong panimalay, kundi di usab maka-extend ka sa imong love first of all gato sa imong Ginoo na imong manuluwas o gato sa makatawhan nga nagapalibot kanimo o salamat sa oportunidad ihatag sa Ginoo kanako ni kahaponon o maayong adlaw o God bless us all. Ang ikaapat nga pulong agilitok ni Ginoong Hesus sa dihang nagbitay siya sa cross. Makita kini sa Mateo 27:46 o Marcos 15:34. O sa pagkaalas tres sa hapon, si Jesus militok sa pulong, Eli, Eli,
sa batangi kung sa ato pa, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Mao kini ang ikasiyam nga hugna sa pagpasakit ni Ginoong Hesus diha sa krus. Mauna kini ang pinakagrabe nga kasakit nga iyang gibati diha sa krus. Nga diin gibati niya ang kahawang sa iyang kinabuhi. Gibati niya ang kasakit sa pagdagmal sa iyang lawas, sa iyang pagpasakit diha sa krus. Nawad-an siya sa espirituhanong pagkinabuhi. Kay nahimo man siyang usa ka tawo nga din mubati usab og kasakit. Ug mao kini ang pina kasintro nga din ang iyang gibati, ang dakong kasakit diha sa pagpasakit niya ibabaw sa krus. Ug iyang nalitok ang pulong, Dios ko, nganong gibiyaan mo ako. Jesus.
saan mo kanak mo kikutan ko wala ka na usap sukat ba kaniya to ang paglaong ko ang paglaong Salamat kayo sa mensahe sa awit. Matinud-anon ka, no? Matinud-anon gyud ang atong buhi nga Dios. Ili gyud siya magkananaang mopakyas alang kanato. Ang ikalima nga mamumulong nini nga kahaponon sa ikalima nga mensahe nga gilitok ni Ginoong Hesus dito sa cross, makita diha sa Juan kapitulo 19 bersikulo 28. Ningon dinhi, humani ini si Jesus nga nasayod nga ang tanan natuman na ug aron pagtuman sa kasulatan miingon giuhaw ako. Kini nga mensahe pagadalhon kanato sa ikalima nga mamumulong si Pastor Maximo Bisinga. Human ini ang ikaunom nga mensahe nga pagadalhon kanato nini nga kahaponon, makita diha sa Juan Kapitulo 19, versikulo 30. Nagingon, human makatilaw si Jesus sa suka, mingon siya, natapos na. Unya, miduko siya o namatay. Kini pagabatbaton ka nato sa kaunom ka minsahiro ni Pastor Elmer Ogdang. Human ining duha ka minsahi, musulod ang minsahi na usab sa awit nga ihalad ka nato ni Cherlyn Magunot tungod kanimo. Maayong adlaw ka na itong tanan. Ano sa kapinasahe nga paagi sa pagpaabot sa mensahe sa pulong sa Ginoo sa mga panahon nga sama nini. Ang pulong niya nagaingon nga all things work together for good, sumala sa sulat ni Pablo sa Roma. Huwag kininahimong kabahin kung siguro wala mahitabo ang sama nini nga panghitabo, dili siguro kita makahimo nini nga mabuluhaton. Ang usa sa mga pulong sa Ginoo nga atong ginakapamalandungan sa panahon sa Semana Santa, kini usa sa mga pulong ay ang ginaingon dinhi sa libro sa sinulat ni Apostol Juan kapitulo 19 bersikulo 28. Tuguti nga basahon ako ang tibuok nga bersikulo nga ingon siya, humani ini si Jesus nga nasayod sa tanan natuman na ug nga karon pagatumanon ang kasulatan miingon giuhaw ako. Dalay ko ng Ginoo. Pulong giingon nga giuhaw ako. Kini pag-ingon nga giingon, kini giingon nga giingon niya nga giuhaw, usa kini kapagbati sa tawhanong pagbati sama kanato karon. Nga human miabot ang panghitabo dinhi sa atong nasod o sa tibuok kalibutan kini giila sama sa giingon nga catastrophic event. Kitang tanan siguro mibati na og kauhaw, mibati na og kamingaw sa atong panagtigom diha sa atong kaiglesyahanan. Og ayo lang mo kabader ni anang naasa kong luyong ang nasulat na Thanksgiving kay human sa Thanksgiving sa Duhali Baptist Church ni atong Pizza 23 sa bulan sa Pebrero. Wala magdugay miabot ang pagdili sa panagtigom sa at sama sa atong naandan tungod sa paglikay na hayan kita maipiktuhan sa gitawag o COVID. Ang atong pagpamalandungan karon na guys good may tungod sa giingon nga giuhaw ako. Sumala diya sa sulat ni Apostol Lucas versikulo 23, versikulo 44, bago pa man si Jesus miingon nga giuhaw. Ang Biblia nagaingon nga sa gikan sa mga ikaunom ka oras ngadto sa ikasiyam nga oras, niabot ang kangitngit sa kalibutan ug hangtod ang unang niyang gabuhian nga pulong human nga mangitngit ang kalibutan mao ang pag-ingon niyang giuhaw ako. Usay kalindigitan ining ingon nga ikaunom nga oras ngadto sa ikasiyam nga oras. Ang mga Hudiyo mangod mga igsoon, nagasugod sila sa pagkwinta sa ilang oras gikan sa alas 6 sa buntag hangtod sa alas 9 sa buntag. Ang alas 6 mao kanay gitawag nilang unang oras sa ilang adlaw. So pag-ingon nila og ikatulo nga oras, ambot ipasabot na nausa tuan na alas 9 sa buntag. Pag-ingon nga ikaunom nga oras, ambot ipasabot alas 12, og pag-ingon nga ikasiyam nga oras, maor ka ng alas 3.
So, tunga-tunga niya ng mga oras na gikan sa alas 12 hantod sa alas 9 o kung ikaunong mga oras ng atos ikasiyama oras ni anang panahon na misugod si Jesus sa pagbati, sa tawhanong pagbati. Ang atong mensahe karong buntaga ato paghisgutan ang mga pamaagi na atong ma-overcome or ingon nato sa English, ways to overcome the challenges of our faith in times of crisis. Ang mga pag-overcome, mao ang paglatas, mao ang pagdaog, batok sa mga hagit sa atong pagtuo panahon sa crisis. Mingon ako nga kini usa kada kong krisis sa kinabuhi sa mga Kristohanon, ilabi na ni atong panahon na nga presente sa panahon nga si Kristo nagibitay dito sa cross o panahon nga siya ginalitis o ginalutos. Tungod kay kini si Kristo mo ang pinakadugay na nilang gipaabot nga himong manuluwas o sa kaginoo nga gituuhan nila nga mo'y muhabwa gikan sa kalisod sa pagkaulipon, sa kaulipnan dili lamang sa tawha, sa unudnon kundi mismo sa Espirituhanon. Nini panahon na karon miabot sa usa ka dakong hagit sa kinabuhi mao ang pag-ila o pagtan-aw nila nga kini gilutos. Usa kini kadakong hagit nato nga kita mga Kristohanon. Unsa kay atong bation sa panahon nga atong giila nga manuluwas ni ana panahon na mao hinoy gitaral. Ang Pilipos kapitulo 2 nagahisgot nga si Kristo usa naa kaniya ang kinaiya sa pagka-Dios apan wala siya tinguha nga siya mukumpit ni ini diha sa Dios nga amahan kundi hinuon iyang gibuhian o iyang giimpiyang kaugalingon. O nga sa diha nga siya dito nas ibabaw sa cross usa siya ang gisinggit nagaingon siya giuhaw ako. Usa kada kong hagit sa kinabuhi sa mga tawo nga nagatuo diha sa kang Kristo nga diay ang ilang giila nga manluluwas batiun diha sa tawhanong pagbati mao ang kauhaw. Kaysa pagkatinood si Kristo gitawag siya nga divine human or God man. Pero dili po siya God and man. Ni anang panahon nga mibati ni siya sa kauhaw, ang pulong nga gisundan niya sa pag-ingon nga giuhaw ako, iyang gibuhian ang pulong nga nagaingon matod pa niya, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Momentarily ni anang panahon na mibati na gisa siyang pagkatauhanon tungkol kay lagi gibiya na kaniya ang iyang pagka-Diyos nun sa iyang pagkasiya. Ang pagkauhaw nga pagbati sa tao, usa lamang kini kadakong pagpaila, nga dunay dakong pagpanginahanglan siyang kaugalingon. O kini ato makita, sama siyang kahimtang mawang tubig. So diha sa iyang kahimtang sa pag-ingon nato nga sa pag-ingon nga siyang mibati kauhaw, usa kini kadakong hagit sa atong pagtuo diha kaniya. Unsa bagyo ang atong pagtuo diha kaniya? Unsa gyud kaligo atong pagtuo? Siguro kung naata niya itong panahon na, mutuo lang siguro ta kay siya nakahimog daghang milagro. Nalimta na ito nga ang iyang pagdala sa milagro din sa kalibutan. Usa lang ka introductory part sa iyang ministry sa kalibutan. Ang pinaka-focus niya maumagyod ang pagpakamatay sa ibabaw sa cross. Gani, gihagit siya ni Lucifer o sa demonyo dito sumala sa Mateo Kapitulo 4. Pambakon siya dito sa gikan sa taas nga building. O guway mahitabo ka niya. Kato, mahimo na niyang buhaton. O mahimo ragit punta niyang luwason na dili na kinahanan ang pagpakamatay sa ibabaw sa cross. But tungod sa grasya sa Ginoo, tungod sa ginatawag na ito nga kabayranan sa atong kalapasan o sa atong kasalanan, pagluwas ka nato, siyag yung ipakamatyan. So, hagit ni karon sa atong kinabuhi, paano nato i-overcome? Paano to daugon kini mong hagit sa atong pagtuo diha sa atong Ginoo? So, doon ako itulo ka mga punto nga gusto na kong ipaambit din ni karon sa atong panagtigong. Ways to overcome the challenges of our faith in times of crisis. One, we have to recall the promises of God. Kung unsa man ang mahitabo, kung unsa man ang dagan, lintunganay sa atong pagpangalagad sa Ginoo, atong hinunduman ang mga saad sa atong Ginoo. Bisan pa nitong panahon nga nag-aksya, nagawi siya sama og yano nga tao, but don't forget, we have to recall the promises of God. Matod pa ni Rick Warren, atong miaging duha ka adlaw, sumala siya ang devotional, matod pa ni Rick Warren, there are 7,000 promises of God. So we have to recall, what are those promises that God promised to us? The second one, not only that we have to recall, but we have to recollect those promises of God which is belongs to you, which is suited to you. Dili man siguro tanang 7,000 para nimo sama sa saad si Ginoo nga si Sarah magbuntis, si Abraham mahimong amahan sa tibuok kalibutan sa pagtuo. Dili man mao sa ara para unsa may para nimo? Unsa may para nimo? Unsa angay ara unsa haom para nimo? Nini panahon na karon sa COVID. Okay, inon to nga pagkasulti. Unsa may saad si Ginoo nga para nimo? Siguro si Abraham dili maka-claim ni ani kay human na si Abraham, hindi ya na ni kalibutan na. Pero unsa may saad si Ginoo? So we have to recollect what are those promises of God nga para sa tuwa. Bisan pa sa gipakita nga karon si manahan nga sa ulog ta sa Semana Santa, nagpakita si Kristo sa iyang pagkatawhanon kay lagi siya usaman ka tawo usab nining kalibutan nga kinabuhi uban kanato. We have to recollect what are those promises.
Finally, not only that we have to recall the promises of God, not only that we have to recollect those promises of God, then finally we have to reconnect those promises of God. Dili lang kay atong hinumduman, dili lang kay atong kuliktahon, but we need to recollect. I-collect na, reconnect, atong i-connect ang atong kaugalingon dahil sa presensya sa Ginoo in which sa ingon nga paagi kita maka-overcome sa mga hagit nining kalibutan ng panahon. So, mga igsoon, dili na ko, dili man taas kining panahon alang nato o sa kada kong hagit sa atong kinabuhi karong panahon. Pag ingon ni Kristo nga siya guhaw, siguro kita pag karong panahon nag-iuhaw sa atong espirituhanong panagtigong. Gihaw na ta sa mga fellowship na atong ginahimo sumala sa ingon ni Pablo sa libro sa Hebrohanon na dili nato undangon ang atong panagtigom ingon mga anak sa Ginoo. But as of this moment, temporarily, okay, I should say, temporarily, maputol o maundang kining atong panag, atong fellowship, but naa na ang kauhaw. Si Kristo, giuhaw siya, dili siya giuhaw sa unsang abahin. Ang iyang pagkauhaw, merely tubig, iyang giuhaw, ingon nga panginahanglanon sa usakay, simply o giyano nga tao. So, dili lang kukutob, dalaygon o himayaon na Ginoo sa atong kinabuhi. Ayong hapon sa tanan nga mga nagatanaw o ingon man sa tanan nga nagapaminaw. Aniya kita karon nga saulog niining paghandong sa kamatayan sa atong Ginoong Hesus Kristo o ang ikaunom nga ipamulong ni Ginoong Hesus dito ibabaw sa cross. Makita nato diha sa 1 kapitulo 19 bersikulo 30 nga nagkanayon atong basahon diri sa Biblia. Human makatilaw si Jesus sa suka, miingon siya, natapos na. Unya, miduko siya o namatay. Kung mag-isgo tita, kinining pulong nga natapos, buti pasabot doon na gisugdan. Doon ay gipadayon, doon ay gihimo, hangtong nga misangpot nga natapos yung kinik. Sa tanan na ito nga nagatanaw karon o nagapaminaw, mawakin ang misay sa Diyos. Alang ka nato karon ining mao adlaw pinasayang adlaw nga atong gihandom ang kamatayan sa atong Ginoong Hesus Kristo. Pasay kita nga si Ginoong Hesus Kristo mao ang buhing dagway sa dili makita nga Dios. Unsa ang iyang gisgutan nga nahimong natapos niya? Una-una nato mga kaigsoonan ug subayon nato ang gibuhat ni Ginoong Hesus Kristo dito diri sa ibabaw sa kalibutan samtang niya pa siya. Unang-una gipakita niya ang pagkamainom sa nun. Natao siya sa pasungan. Gihalad siya sa templo sa Dios. O ang iyang halad, mga kuyabog, nga tukmo. O sa kahalad sa kamus, ipakita yun niya ang tinuod nga pagkabainobsanon. Sa diha nga nagtubo siya, hantong niya mihamtong, nagkinabuhi siya, nagkikagmutan sa mga tao. Og labaw sa tanan gay kaymot ano sab sa Dios. Mao kini mga butang ang gihimo niya aron makita sa tao unsaon man pagkinabuhi. Sa ka tao nga pinili sa Dios o anak sa Dios. Sa diha nga nag-edad siya og 30 na pagbautismo siya. Ipakita niya unsay dapat atong buhaton. Unsa ka importante ang bautismo ngadto sa usa ka tao? Nga bisan ang anak sa Dios, Ginoong Hesus Kristo nagpabautismo. Umaniana, isaulog siya sa balaang panihapon. Ingunana usab ka-importante ang balaang panihapon. Mao ka na ang iyang gihulagway, gipakita nga ito sa katawhan. Aron nga mamahimo nga ang tumatago sa kakinabuhi, aduna kita'y sundon, aduna kita'y ihimplo, aduna'y buhi nga kapasikaran kung saan na ito pagkinabuhi nga iya sa Dios. Gihimo niya ang tanan, nanudlo siya, nangayos siya masakiton, ibuhi niya ang mga patay. Ipakita niya ang gahom sa Dios. Ipakita niya unsa ka mahigugmaon ng Dios. Ang atong langit nun nga mahan, grabe ang iyang gugma. Walay kinutuban, walay makatupong. Masama ang pagkaagi, iyang gihatag, iyang bugtong anak. Aron mo'y mamahimo natong manunubos. Siya gilansang sa cross, imbis kita. Siya namatay dito ibaw sa cross, imbis kita. Iya kitang gitubo sa maong silot. Nagisgutan diya sa Roma 6:23. Ang bayad sa kamatayon, ang bayad sa sala, mao ang kamatayon.
ug siya'y namatay para nato. Iula ang iyang dugo dito ibabaw sa cross aron hugasan kita sa atong pagka makasasala. Mao kana ang dagkong mga butang gihimo ni Ginoong Hesukristo. Ipadayag, ipakita niya. Gitudloan kita niya unsaon pag-ampo. Gitudloan kita niya unsaon pagkinabuhi nga kahimutan sa Dios. Daghang mga butang ang iyang gihimo, daghang mga butang ang iyang yantos. Ug miabot ang panahon nga ang kabubuton samahan iya gayud nga tumanon. Si Ginoong Hesukristo usa ka ehemplo sa pagkamatinumanon. Ituman niya ang kabubuton samahan gikan sa iyang pagkatao hangtod didto sa iyang kamatayon dito ibabaw sa cross. Ipuhat niya ang tanan. Aron nga ang tanan mahingpit. Gidaog niya ang kamatayon. Gidaog niya ang kalibutan. Gitintal siya. Gisulayan siya sa yawa apan wala gyud siya mabildi. Gipakita niya unsang pagpakigbatok ang kaaway. Antod niya miabot dito ibabaw sa cross. Nabisan tuwa na siya nagbitay ibabaw sa cross apan nanahimo gihapon siya nga mediator. Nangayo siya pasaylo. Nato siya ang langit ng amahan sa mga gibuhat sa tao. Ingon pa niya, wa sila masayon sa ilang gibuhat. Ipakita niya ang iyang pagka-Diyos. Nakita sa katawhan unsay dagway sa di makita nga Diyos. Ingon pa ni Ginoong Hesukristo, ako mao ang dalan, ang kinabuhi, ug ang kamatuoran. Walay makadto sa amahan gawas pinaagi kanako. Sa laktor ng kapakasulti, si Hesukristo mao ang sinugdanan sa tanan o niana higayuna dito ibabaw sa cross. Iyang gitapos ang tanan. Buti pasabot nga iyang nanghimo ang gusto ibabuhat sa amahan. Iyan ang nahimo ang pagtubos sa katawhan. Si Hesukristo namatay makausa o para sa tanan o wala na ilain pa. Natapos na. Ingon ni Ginoong Hesukristo, kumplito na ang tanan. Mao ang atong buhaton. Mao ang pagkinabuhi nga makapahimuot sa Dios. Wa na tay laing buhaton para sa atong kaugalingon. Ang atong maayong buhat dili makaluwas nato. Tungod kay ang tanang maayong buhat trapo lamang diha sa tubangan sa Dios. Ang atong kaalam kabuang lamang diha sa Dios. Sa tanan nga nagatan-aw ug nagapaminaw, inumdumo nato kanunay nga daghan ang gihulagway ni Ginoong Hesus. Daghan ang iyang himog ipakita unsaon pagkinabuhi sa tao nga kahimutan sa Dios. Aron nga ang gugma sa amahan mamahimo nga iyang matagamtaman ug siya usab pagasapnayon sa amahan pagabot sa panahon nga hukman ang kalibutan. Natapos na. Mag-ampo ta. Kanimo langiton nga amahan Dios nga labing amahanan. Imo kining mensahe o Dios. Tanduga mga kasing-kasing sa mga katawhan ug una-una pagbati. Nganini nga tion o Dios, among gihando man kamatayon sa among Ginoong Hesukristo. Daghan siyang gihimo ug hulagway niya unsaon pagkinabuhi ni babaw sa kalibutan. Ipakita niya ang imong pagka-Dios ngadto sa katawhan. Daghan ang midawat kaniya ug daghan usab ang misalikway. Ug dinhi nga tion o Dios, nag-antos ang kalibutan tungod sa sakit nga COVID-19. Apan malaumon kami masaligon nga kining tanan aduna usay katapusan. Inamahit ni mo Jesus Christ. Amen. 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 Sa mga labod mo
higugma mo nalipay ako. Tungod kanimo ako may kakawasan. Tungod kanimo ako may katapukan. Tungod kanimo ako may kaayuhan. Tungod kanimo ako nakalaho. Salamat kayo sa mensahe sa awit ini nga kapunon. Mga igsoon, ang ikapito ka mga pulong nga din giluwatan ni Ginoong Hesus dito sa cross, makita diha sa Lucas kapitulo 23 bersikulo 46. Nagingon kini, unya sa kusog nga tingog misinggit si Hesus, "Amahan, itugyan ko sa imong mga kamot ang akong espiritu." Pagadalhon kini sa mensahero ni nga kapunon si Reverend Benji Abi. Human ini ang closing song nga pagadalhon ni Lia Dapitan na hinluan ka ba? Mayong adlaw kanatong tanan mga kaigalaan ko o makakaigsoonan ko diha kang Kristo Jesus.
Ang teksto nga akong pagbabasahon makita kini sa Lucas 23:46 o Luke chapter 23 verse 46 that says, then Jesus calling out with a loud voice said, Father, into your hands I commit my spirit. And having said that, he breathed his last. Mag-aampo ta mga igsoon, Lord, I pray that you will bless all your people. Og salamat Ginoo nga pinagi sa imong mga pulong maghatag kini og mensahe kanamo, magpanalangin sa matag usa kanamo. In Jesus name, amen og amen. This passage signifies the seventh last words of Jesus that says, Father, into your hands I commit my spirit. Here Jesus is willingly giving up his soul into the Father's hands, indicating that he is about to die and that God had accepted his sacrifice. He offered up himself unblemished to God in Hebrews chapter 9 verse 14. There are three important things to know about this passage. Dunay tulo ka mga butang, mga igsoon nga atong sayron ni nagkaroon nga adlaw. Una, Jesus recognized the supremacy of the Father. Kung natong lantaw ang pag-ayo, masabtan nato nga sa panahon nga si Jesus miingon siya, Father, into your hands I commit my spirit. Buot ni Jesus ipadayag o ipakita alang sa tanan ang pagkahalangdon, ang pagkadako, ang pagkalabaw sa atong buhi nga Dios sa matag-usa nato kakinabuhi. Gani si Jesus siya pa ang nahimo nato niini nga ehemplo nga siya mismo nga gipadala sa Amahan aduna usab siya paglantaw that God is great, no? Dako ang atong buhi nga Dios. He recognized the supremacy of our heavenly Father. Ingon usab nato nga mga katawhan, ingon usab nato nga mga kanakan sa atong buhi nga Dios nga sa matag-usa nato kakinabuhi aduna kitay ilhon nga mas labaw sa matag-usa nato kakinabuhi sama sa pag-ilan ni Jesus sa iyaha usab nga Amahan nga mao ang atong buhi nga Dios. Ang ikaduha nga butang nga angay sab natong sayron, not only that Jesus recognized the supremacy of the Father, but the second one, Jesus recognized the source of life, our heavenly Father, our God. So ato makita nga si Jesus iyang giila ang tinubdan sa kinabuhi nga mingon siya, Father, into your hands I commit my spirit. Usa-usab kini kapag padayag alang kanatong tanan nga mismo ang atong Ginoong Hesukristo iyang gi-recognize, iyang giila ang tinubdan sa kinabuhi nga mao atong buhi nga Dios, ang atong langitnon nga Amahan. Same with us, brothers and sisters in the Lord out there, nga kita usab doon na po tayo pag-ila. Ang tinubdan sa tong kinabuhi, the source of life is our God, sama sa gibuhat usab ni Jesus. Mini nga pasahe, gipakita ni Jesus nga iyang gisurinder, iyang gitugyan, iyang gisalig ang iyang kinabuhi diya sa langit nun nga Amahan, kansang nagpadala usab kaniya. Usa-usab kini kaminsay alang kanatong tanan nga sa matag-usa nato kakinabuhi mahinungdanon usab nga ato usab kining ikinabuhi ang pagsalig usab sa atong kinabuhi des tong buhi nga Dios, ang pag-ila that he is the source of life. The third important things to know, not only that Jesus recognized the supremacy of the Father, but the second one, Jesus recognized the source of life, the Heavenly Father, our God. And the third one, Jesus wants us to realize that apart from God, we are nothing. Usa kini ka mensahe alang kanatong tanan mga kaigsoonan ko. Especially in this time of crisis, in the midst of crisis because of COVID-19, usa kini ka pagtudlo alang kanatong tanan mga kaigalaan, mga kaigsoonan ko sa nagkadaiya nga mga lugar nga angay natong sayron, angay natong mahibaluan nga gawas sa atong buhi nga Dios wala gid kitay sarang kay muan. Especially in this time of crisis, dapat si Jesus ang atong buhi nga Dios moy atong saligan ug kanunay natong hinumduman nga apart from him we are nothing, we can do nothing.
We need to trust Him. We need to trust our God nga siya ang makahatag nato og protection, siya ang makahatag nato og pag-renew sa ato ang kusog adlaw-adlaw sa matag usa nato ka kinabuhi. Usa kini ka mensahe alang kanimo, kanako, kanatong tanan ngang ato ang kahimuan. It is because of our Lord Jesus Christ. Kung naamang kay nahimo ibabaw nining kalibutan na, it is because of our Lord Jesus Christ. It is because you trust Him. It is because you believe in Him. Sumuo ka na nga duna kay kahimuan. But take note, apart from Him, you are nothing. We can do nothing. Wala gitay sarang kahimuan, mga kaigsoonan. Usa kini kaminsay usab nga gipaabot ni Jesus ibabaw sa cross nga ang tanan nga iyang gihimo, it is because of God's will. Mao kini ang kabubuton sa Amahan sa matag usa sa iyang kinabuhi ug labaw usab sa matag usa nato ka kinabuhi. Mahinungdanon kini nga masabtan alang sa tanan o kini nga mensahe nga gihimo ni Jesus ibabaw sa cross tungod usab kini sa dako niyang pagigugma nimo kanako kanatong tanan ngang iyang kinabuhi iyang gi-offer diha kanimo o ang iyang kinabuhi mausab ang pagtuman sa kabubuton sa Dios nga mao'y nagpadala kaniya. Friends, do not forget these three important things. Una, Jesus recognized the supremacy of the Father. Second, Jesus recognized the source of life, the Heavenly Father, our God. And the third one, Jesus wants us to realize that apart from God, we are nothing. God bless you, brothers and sisters in the Lord. Magaan po ta. Amahan, salamat Lord sa imong mensahe. Mo'y akong paghangyo kanimo, O Diyos, nga kadto nga mga pulong maghatag kato og pagpahinumdom, pagdasig og pagligon sa matag usa nga naminaw niini og nagato og nagadawat niini para diha kanimo Jesus. Dalaygon ka Lord sa pagpanalangin sa matag usa ka kinabuhi. In Jesus name, amen o amen.
mga igsoon, adunay pito kapulong na diin gibilin si Ginoong Hesus kanato samtang siya glansang dito sa krus. Ang unang pulong, si Jesus sumingon, amahan, pasahiloa sila, kay wala sila mahibalo sa ilang gibuhat. Ang ikaduha, miingon si Jesus, sultihan ko ikaw, karong adlawa, adto ka sa paraiso, uban ka na ko. Ang ikatulong nga pulong, miingon si Jesus, sa pagkakita ni Jesus siyang inahan, o sa tinunan nga iyang gimahal, nga nagbarug dito, miingon siya sa iyang inahan. Babay, siya ang imong anak. Unya miingon siya sa tinunan, siya ang imong inahan. Ang ikaupat nga pulong, pagka alas 3 sa hapon, mituaw si Jesus, Ili, Ili, lama sa baktani. Nga sa ato pa, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Ang ikalima nga pulong, ingon, giuhaw ako. Ang ikaunom, ingon, natapos na. Og ang katapusan, og ikapitong pulong nga din giluwat ni Ginoong Hesus, ingon siya, Amahan, itugyan ko sa imong mga kamot ang akong espiritu. Pito ka mensahe nga din gibuhian, nga din naghatag ka nato og mensahe. Una, mensahe sa pagpasaylo. Ikaduha, mensahe sa kaluwasan. Kaluwasan alang sa tanan. Kaluwasan nga walay pagpili. Kaluwasan nga dili kinahanglan, himuan pa, o haguan pa. Tungod kay ang episode 8, grasya lang. Nga din makabaton kita o kaluwasan. Ikatulo, mensahe diha sa pagsalig. Pagsalig, pagrespeto sa usag-usa, paghimo og relasyon, isip inahan, anak, o sa usa ka pamilya. Ang ikaapat, mensahe sa pagsalikway. Then, ikalima, giuhaw siya. Giuhaw si Ginoong Hesus, diha kanimo. Ikaw igsuon, sa ministry nga gisalig diha kanimo, giuhaw siya sa imong gugma ngadto kaniya. Ika-unom, ingon siya, natapos na. Natapos na ang tanan ng mga pag-antos. Dili na kinhanglan pa, balik-balikon pa. Natapos na ni Adong Higayuna. Unya, ang ikapito nga mensahe, mensahe sa pagpanugyan. Doon ay mubo lamang. Himuo na to nga mubo, nga mensahe, ang pito ka mga pulong nga diin iyang giluwat dito sa krus. Aniya iksoon. Ang pagpasaylo o ang kaluwasan naghatag og mensahe sa pagsalig kang Kristo Jesus o pagsalikway sa mga sala. Kay natapos na o gitugyan na niya ang tanan dito sa krus. Iksoon, imo na bang nadawat si Ginoong Hesus? Dunay pulong nga gibuhian o gibilin ni Ginoong Hesus. Dito sa Juan Kapitulo 10, versikulo 28, nag-ingon dito, naghatag ako kanila sa kinabuhing dayon, o dili nagayod sila mga matay, o walay makaagaw kanila, gikan kanako. Usa ka dakong kasiguruhan sa mensahe nga din gipaabot ni Ginoong Hesus alang kanato. Alang nini nga kapunon, isa ikaw sa gihatagan Hesus sa maong mensahe. Imo mo siyang gidawat, wala na'y makaagaw niya ng kaluwasan nga din gitugyan o gipakamatyan ni Ginoong Hesus dito sa krus. Mag-aampo kita. Ginoong Diyos, labing gamhanan nga amahan, nagapasalamat kami kanimo sa higayon nga din Ginoo, ikaw nagatugot. Nga din ang imong mga pulong, imong giluwatan dito sa krus, wala kini mahimo nga kawang. Wala kini mahimo, Ginoong Diyos, nga walay kahimuan sa among matag-usak kinabuhi. Apan ang maong mensahe, Ginoong, naghatag ka namo og kasiguruhan nga sa dihang kami mo dawat kanimo, sa dihang kami mo ila kanimo, nga ikaw mabanhaw og mubalik kayo. Ikaw, Ginoong Diyos, naghatag ka namo og kasiguruhan og kaluwasan. Salamat, Ginoo,
nga dili kami ang gilansang ngadto sa cross. Salamat Ginoong Dios nini nga kapunon sa imong paggamit bisan pa sa imong mga alagad. Nga diin mo ay nagabatbat niini, naghatag niini sa mensahe Ginoo. Unsa ang imong ipaabot? Alang ka namo. Sa unang mensahe ro Ginoong Dios, salamat kang Pastor Marianito Dagar nga diin imo gigamit karon nga kapunon. Pastor Leonso Leoncito Asunta Jr. Kang Reverend Greg Pukita, kang Pastor Noli Kulingay, Pastor Maximo Bisinga, Pastor Elmer Ogdang, kang Reverend Vinci Abi, salamat Ginoo nga imo sila Ginoo Dios nga gigamit niya kapunon. Ingon man sa imong mga kanakan nga di naghalad usab og awit, salamat sa imong paggamit sa ilang matag usa ka kinabuhi. Ayo silang pasagdi Ginoo ang akong paghangyo diha kanimo. Ikaw kanunay magapanalangin sa matag usa. Bisan pa Ginoo Dios ang tibuok Western Davao Association. Mga pastors, workers, Lord salamat kayo nga luyuman nini karon nga kaguliyang sa kalibutan Ginoo Dios. Wala gyud matando Ginoo Dios ang imong mga alagad. Padayon nga daga duol diha kanimo. Padayon Ginoo Dios nga daga hangyo diha kanimo. Dili mo kami pasagdan Ginoo. Yes Lord, ang imong saad diha kanamo, dili mo kami pasagdan. Dili mo gyud kami bihaan. Busa Ginoo, kuhaa ang mga kabalaka, kuhaa ang mga pagbagutbut diha sa kasing Ginoo Dios. Salamat Ginoo. Salamat niya kapunon nga imo kami gigamit. Bisan pa Ginoo Dios imong mga kanakan. Binay sa Dark and Gray Studio. Salamat Lord. Ikaw Ginoo Dios magapanalangin sa matag usa. Ikaw magatabang ka namo Ginoo. Lord, wa gyud kami Ginoo Dios kawad o paglaom. Dili kami mobiya Ginoo tungod kay ikaw man ang nagpalansang alang ka namo. Salamat Ginoo Dios nga mo kami pasagdi Ginoo. Salamat Ginoo Dios nga anaa kanunay ang imong presensya sa matag usa. Ginoo, itugya namo ang tanan. Ipasalamatan ikaw sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Thank you for watching our live stream. This is Pilgrim Fields and Dark and Gray Studio. We would like to hear from you. Visit our Facebook page to know more about us.